Unsa na? Chinilas para sa gawas. Di mo chinilas para sa gawas. Uy, Ginoo. Tara oh. Tara oh. Uy, Ginoo ko. Nakaabot man ni diri. Akong kuwaon. Tanga guro ni CD ba? Narang salarin no? Joke lang. Joke raman. Joke raman ka ni mami. Joke raman si ni mami koy. Joke. Bag-ora ba ni siyang ligo? Bagong ligo among CD. Gitugnaw ka ganina? Gitugnaw. Igna mga auntie, hi. Hi guys. Igna hi guys. Hi guys. Asa man mo mga guys, be? Asa di ang mga guys ni mami, de? Asa di ang mga guys ni mami? Na. Kuy, ginoo ko. Hapon naman. Uy, karon pa man ko nakabuhat og kuan vlog sa YouTube channel. Sagdi lang. Balik-balik na magud ako Balik-balik ra ko isulti ba. So, karon kay naman tay bag-o, guys. Naay bag-o na tong isulti ron, guys. O nang pila mi kaadlaw naghulat sa materialis, mga 3 days ata. 3 days o 5 days. So, muna atong ipaabot, guys. Ang siya lugar. Muna siya ay mini rib. Iabot na gid siya karong hapon. Ang mini rib. Muna siya nga material ang himuon nato sa ato ang alkuba. Dito sa mga bulada. Kabalo mo unsay bulada, guys? Kanang bulada ba sa atop ba? Kanang pakapin bitaw, pakapin kanang naskilid. Muni siya mini rib, muna yung material nga gamiton dito, guys. Pila man ikabuok. Basta ubay na siya. Kay tanan bulada sa atong atop, ang mini rib mo atong gamiton. Kana siya nga material. Ang katong dito sa luyo, nakita ninyo dito sa luyo, guys. Ang gigamit nako dito katura mga binaklas nato nga atop. Mo di akong gigamit dito sa luyo. Kay to man to sa luyo, may tay silingan dito sa luyo. Ang atong silingan dito sa luyo, guys, kay katura mga punuan dito, mga prutas ni Sir Santos ba. Mayong hapon. Mora man to atong silingan dito. Ang makakita sa among mini rib dito sa luyo kay kana ra mang gapang harvest di sa prutas. So mo tong gituyo namo nga ang among gigamit dito nga sidings dito sa atong luyo nga bahin sa atong balay. Kato ra mga binaklas kay pila ra man sadto dito, guys. Pila ra man to kabuok po dito. So at least may na lang maka-save tagamay. Gamay ra pod, no. And then the rest of that kaning diri mostly gyud diri sa atong atubangan, especially kaning sidings diri sa atong atubangan, ang gamiton ana katong mini rib nga akong gipakita sa inyo, bag-o lang karon lang siya niabot. Mo nay gamiton diya, guys, diya sa alkuba, sa bulada og kaning sidings ani. Kato siya nga material mo'y gamiton sa tanan na mga bulada sa bag-o nato nga atop. Hi! Aman ka, uli na mo? Aman mo? Aw. Bye! Muna siya, guys. Niabot ragyod at last ang atong gipaabot nga mini rib. Ang uban kay katulaging di wa lagi tay mga hanaw aning mga kaning mga bahin sa atop ba kaning mga bag-o karon bitaw nga mga kuan gapang impangtaklap anang atop kay sa una ang ato kay patura man yung sin og katong mga parlins mga inaana, no. So karon pa ko kabalo nga mao day ni siya mini rib. Bura ra man gyapon siya color up, guys, pero gagmay lang siya grano. So, mo nagiabot na gid siya at long last. At long last. I don't know kung matrabaho na baka ni nila ugma, guys. Ang kaning mga kuan. Magulat lang pud mi sa ila kay ang gatrabaho gyud ani, guys, wala man diri. Wala diri tuwa sila sa pikas nga site kay
Dagan manggod ni project ato ang contractor kaning nagdala sa amo ang kaning among project diri ba sa ato renovation. Dagan siyag project. So while waiting sa materialis nga kanila ging giabot karon, tuwa sa ang magtrabaho ani tuwa gihulaman pa. So I don't know kung kanus ato siya makabalik. I hope lang na siya ugma. Or karon baka siya makaabot karong hapon so ako kabalo. And then para matrabaho na nila ugma. So at least na ang materialis ang pagtrabaho na lang kulang no. So bubintaha na lang. So kanay yun nadunggan karon nga saba. Kay actually karon wala sila trabaho kay mo panhapon pa manigiabot lagi atong materialis na ang uban nato trabanti kay wa man diri. Duha ra man ni sila. Nya karon nakahuna-huna ko nga kanang what if kung ipaanhi ko tong akong duha ka trabante nga tuara in taon nagpuyo sa ilang boarding house kay wala lagi diha ang materialis lagi. So balik-balik ko. So naka-idea ko og nakahangyo ko nila nga pwede ta ba mahulaman? Hulaman ta mo kay matod pa nila boring na kuno kay ilang life dito sa boarding house. Kay nagwalata lagi sila sa mga materialis. Nya naraman na sila dinis damila guys, nag-boarding house man sila diri kay ngano, Tagalanaw man itong mga trabante. Onya karon ako silang gitawagan nga pwede ba? Kay naa maligi ko'y project po din kanilagi nagbuhat kog balay-balay para sa ato ang mga tanom. Nagbuhat kog balay-balay ba para sa atong mga tanom. So ako silang gitawagan nga pwede ba amo tamong mahulaman. Siyempre pahinungdan po nato sila guys kay dili baya ni basta-basta pod nga trabaho ang kanang mag asimbol anang balay using this kaning mga binaklas nga materialis ba kani. Di ba nagamay-gamay na sila guys kay kani man akong gipagamit kani mga binaklas nga si Parlins ba kay naa pa may atong maayom-ayom. So ako silang gaignan nga pwede pa pagtrabaho mo diri bi. Kamo na lay trabaho aning akong kuan akong balay-balay sa ako ang mga tanom ba. So mo nang abtik in town sila lagi ma'am kay gipanglaay ma'am dito sa boarding house ma'am inkuay salamat. Mo rin in town mga alas 10 ata to sila sa buntag nakasugod. Karon ako i-update mo guys unsay akong buot ipasabot nga gipatrabaho sa ilang nga balay-balay sa akong mga tanom. Nagkalingaw pa sad sila og trabaho guys, nadili lang ta magpaduol didto kay saba bay kay nang magkating-kating bitaw kay nagpreparar man sila sa para itaod na didto sa katong balay-balay bas ako ang mga tanom nga diya ra pud dapit sa atong laundry area. Katong naya akong mga tanom guys, baluoy na in taon kayo to kay nabulad in taon sila. Nabulad din taon sila sa init. Oo, kay ako man tong gikuha ang katong nit didto kay ang uban ako mga tanom dinhi malagi na ako giplaster diris gawas. Kanang di abay ni chuy-chuy baka namong iro kanang di nga side na in taon di ang uban akong mga tanom. Ako uban na ang akong mga tanom guys kay simple mga simple ra gud kaayo guys pero may na lang pud na ba. Natay kalingawan og lantaw-lantaw sayo sa buntag inigmatan nato at least natay kalingawan og lantaw-lantaw. Kalingawan nato bunyag-bunyag mga simple ra kay na akong mga tanom guys, mga hinatag ra gid na kasagaran ana mga hinatag ra. Oo, namo nang maluoy masab ko nga ibulad sila sa init. So akong giunahuna nga ay pabuhatan ko na lang nigbalay-balay para sa akong mga tanom. Gamit kani mga binaklas nga si Parlins nga ato ani siyang daugon sa red lid kay mga kuan naman siya. Mga kuan na baya mga taya na ang uban, mga baliko na. Ana. So sigam katong magamit pa nakayong-ayong pasad sila guys. Nya again daugon na lang to nato kay ako tong papintalan para pud kanang mapresentable pud siya tan-awon. So watch out for that later guys kay dili sad ta magpaduol didto guys kay saba man kay nagpreparal pa man ang atong isa ka worker para sa didto sa atuang balay-balay. Unya na ta ipakita nako sa inyo pag human niyag trabaho guys kay para nindot na diretso inyuhang pagtan-aw. Palitan ko day na siya og net. Kay net man akong igamiton guys, net. Kay lain sad kay ang atong mga tanom atong atupan. Wa na sad sila makuan nga init, di ba? So ang kuan na gamitan
Gamitan na lang nako nag-knit. Oo. Watch out for that, guys. Kay excited na pud ko sa balay-balay nga ilang gitrabaho karon. Ako pud na siyang design, guys. Simple ra gud. So ana, watch out later, guys. Bye. So balik ta diri, guys. Nahuman na gid to akong gipahimong sa nga balay-balay sa ako ang mga tanom. Ako pakita sa inyo nara. Chideng! Oh, diba? Ang kanang mga materialis nga gipagamit diya, guys, katong mga binaklas nga kuan kanang mga gipandaginot gyud namo nadaginot gyud na consume gyud namo tong mga siparlins bitaw, guys, nga nga baklas bitaw, guys. Oo, so sa consume gyud na pug nalipay kay tanan ko kay dili na ko magpalit kay ako yung plano ani diri, guys, pabutangan jud ni nako diri og knit. May gani kay nay mga sobra sa mga binaklas nung nagamit pagid nila. Unya ang kulang ana, guys, knit na lang, knit. Palitan dyan na nakog knit. Then, samot po siya ka knit. Kay ato ng pintalan, of course. Kay sentro baya na diya sa ulan og init. So, before na natutauran og knit, guys, excited kay ko ato ng pintalan. Unsay tsada nga pintal. Watch out na lang sa ipintal na mo, ana, guys, ha. Basin black siguro kay para par siya sa knit ng atong itao diya. Kay ang knit nga mong itao diya, ang color is black. Kay para kanang ang ato ang tanom dili gid kay siya masintro sa init. Kay tanawa, guys, luoy na kay mong tanom, luoy na kay ang tanom in taon, nangasunog sila tungod sa kainit sa panahon sa pagkakaron. So mora na nalipay kay tanan ko, guys, kay ako ang gi-imagine nga siya tawag ani di masa nilanay bay, no? Kuan lang siya burag balay-balay yun siya sa mga tanom. Greenhouse nga. Nara pud kuara di pud ni siya, guys. Dinira pud ni siya habig sa among laundry area. Habig ra ni siya sa laundry area. And then, nalipay kay ko, guys, again, kay naana ang atong ato para diri sa atong laundry area, guys. Katong akong gipakita dito sa unahan. Kwanto siya, mini ribs to siya. Muna ito yung gamiton sa atong sidings o alkuba sa tanan bulada diri sa tuang balay. Anya, kanida yun siya. Kaning atop nga bag-o giabot din ni Himo ni siya para din sa atong laundry area. So, I'm so happy nga nangabot na gid tayo ng mga materialis nga atong ipaabot. I don't know kung magsugod na ba sila ugma, kung makompleto na itong mga workers, kay dagi di ba sila kompleto, kay uban niya tupod sa pikas nga site, kay busy kay atong contractor, daghan kay siyang project. So, moto I hope and pray nga magsugod na sad sila ugma, pero basin mag-expect gud mi nga magsugod sila sa Lunes na puhon, kay Sabado man ugma, So, mo day ni siya ang ato ang metal paring nga taptan sa atong alkuba, metal paring, then kanida yun siya kuan daw ni siya wool angle kani siya, wool angle, og kanida yun siya para sa di ba wall flashing. Muna siya wall flashing, guys, green gyud ang color kay par man na siya sa ato ang atop nga color rope. Okay, guys, kanang dili na ko to video, guys. Ang uban ako nga video update sa atong mga gikabisihan diri sa balay. Ang uban tuwa sa akong page, ha. Tuwa sa akong Facebook page, lantaw lang mo dito sa uban pangbahin. Okay? So thank you so much for watching, and please do subscribe our YouTube channel, Tony and Titing, and please like, share, and comments, and paki-click sa notification bell para ma-update o mamaritis ka sa unsay among mga gikalihukan diri sa amo ang channel sa YouTube, and sa YouTube channel na mo nga Tony and Titing. Thank you so much for watching, and we will see you tomorrow. Bye! Bye, Sidi!